Vincent gitu ya. Tawa jadi ya, Pak. Tawa-tawa. Buah gitu gede, Buah. Oke. Ketawa na grabe. Ketawa na kiba. Di ba? Kita iwan daw na iwan. Milo paminaw mo ha, ikaw tapos yung paminaw. Tama. Oke. Kawan na kaya Joke ba? Oo, tama. Sa unang panahon, seryoso ang lulo. Oh. Na isa ka sugarol. Sugarol? Sugarol. Oo, yung mga gida ng lolo. Imong lolo ng sugarol. Oo. Taga Domingo, dasig tagduha ka manok. Tagduha? Oh, tagduha ka manok yung dalon. Sus, idig uli niya. Uli mang perminti man gid mabilin. O sa manok? Ang manok? Hindi, pildi perminti. Ah, pildi perminti ang manok. Oh, Nya, Haluoy. kapila na ka Domingo balik-balik. Idiya niya. Naman siya ay bundo sa ilang balay. Oh. At dan niya pagkaon taga gabi eh. Pagkaon. Oh, duwinde na. Duwinde. Na amigo na niya ang duwinde. Pagkion amigo niya ang duwinde. Ah, idiya niya. Pangiyuan din niya ang duwinde og dagon. Siya nga duwinde. Ako'y hangyo sa imuha ba? Unsa man? Mangayo ko sa imong dagon bi kay pila na mga Domingo wala na magkuyoy daog-daog ako manok pero may tigil mapildi. Stop it. Ada din ang duwende. Kunhuna sang duwende. Ang duwende aw nay maayo. Sunda akong isulti sa imo ha. Kay tagaan ta ka og dagon. Dagon. Yung words. Anak dayon siya. Sige lipay kasi. Lipay kasi kaya ni. Dagon taw, basta kay dagon. Daon na ni perminti gud. Ah, mo to. Anang duwende. Hubo ay mong jacket. Hubo din jacket. Hubong jacket. Hubo. Mana duwende? Ay siya nga. O sige kita nimo. Ako jacket duwende. Hubo ay mong t-shirt. Hubo ni yung t-shirt. T-shirt. Hubo mana duwende? Hubo ay mong shirt. Shirt tapod. Hubo gini. Hubo gini karon na. Naay dagon. Hubo ni ang short. Pag hubo ni short, anak ding duwinde. Hubo imong brief. Brief. Hubo brief. Hubo gini daw. Hubo gini ang brief. Hubo gini ang brief. Wah, pag hubo niya kay dagon na kay. Dagon basta kay dagon Basta sugarol. Hubo ni ang brief. Pag hubo ni brief, anak ding duwinde. So sa inyong balay. Pag so sa inyong balay, pag balay. Pero humana siya. Panamin dito. Humana siya humbog brief. Humana. Panamin dito. Balik dayon sa kuha. Pag panamin niya dito, Pagbalik siya. Sa amin siya, sa balay. Gawa siya balik. Anak dayon. Ang duwindi. Unsa nakita nimo? Anak yung laki. Wala na ko sa nina, tanan duwindi, pati brave. Anak din duwindi. Ug di ka munda nga nimo sugal. Mo na resulta nimo. Yawot. Pagbuba na rin. No! God, please, no! No! Di. Tala. Kana nyo. Dewa, wala ran na sa kuha. Adewa. Okay na mo. Dapat ko lolo. Pangan na lolo Berteng. Birteng. Lolo Berteng. Kailan biya man na lolo Berteng. Lolo kataw lagi siya ni Di ba katong nahubog siya? Man mo ato. Istorya na siya nga. Naasay kauban ba? Amigo niya. Kuan yun niya. Pagkabata niya, pagkaanak niya, nangarap gid siya makaadtong Manila. Sos, karon nga wa niya na magid iyang mama. Ani na siya siyang mama nga. Kanang ma. Wa mo gitay pangwarta diri sa bukid no. Mo adto guro kog syudad ma kay mangita ta kwarta. Ad niya na iyang mama nga. Sus nak, gusto magid ta ka paadtoon pero wa mo gitay kwarta. Sus niya na iyang anak nga. Ay kabala ka ma kay naay dagat to sa umon na anak ko. Sus matay ni tuo man gyud iyang mama. Isaom niyang dagat. Isaom niyang dagat. Pagsaom niya saom, pag-abot niya, surigaw, perting layo apag yun. Utong gid siya, utong gid siya. Murag yung bulto na ba? Ato to, pagtungan niya. Uy, to na may dagko kay building tagas kayo daw. Lapas sa mga tao. Manila na. Ay Manila na ni. Ato siya. Sus, grabe na magigana niya. Nangluspad na siya. Nangluspad na. Pag-ana niya. Tugkad na niya. Tugkad na niya dahil mabaw na. Sus, gibikugan man. Matay na siya. Matay kapoy man. Isa na lang kadupa. Matay kapoy man. Balik na lang guro ko sa bukid.
Sige kayo. Bakit? Di isa-isa ba na po ako ba? sa may Na wala. isa po ko. Naitulo ka magbarkada mo. Ang isa nangandoy siya nga manarbaho og Manila. Di nangutana si siyang barkada nga ikaw nakay nakabulan nimo nga Tagalog. Na niana ding barkada na. Una ako nakabulan isar ka word. Niana ba ding ana ang nakabulan sa kuan. Niana siya nga kuan kaming tatlo. Mo yang tatlo. mo yang nahibawan. Di nangutana po siya sa isa niya kakauban nga isa niya kabarkada nga niana siya nga ikaw unsa may nakabulan po nimo sa Tagalog di. Niana po di isa nga kuan. Niana di siya dito nga ang isa ka barkada ba niingon dai siya nga kuan kining walang pira. Niana po siya di yung nangutana po siya sa isa ka barkada niya. Ikaw unsa pre nakabulan din nimo sa Tagalog? Niana po siya mas mabuti. Di mo to nakasinabutan ni Jesus nakakabalo man dai tadi ay kung na mutong bago ba sila ay na istoryan bago na sila Sila dagamit. wa anak ka pero bago na sila dai naidala pero pilar to buslot nga brief. Dala na. Ang dala. Ay, Sakay di silang barko. Mutong sakay di silang barko. Pag dunggo pa lang isa pa lang ka dupa o tulo ka dupa dunggo ng barko nang layat na kay mga tagaw lagi kay takas daw kayong sa datuog. Tuog na di building rin paglayat din nila. Kakita man din sila kanang tao nga gipusil ba. Pero bago pag gipusil, danagan ang nagpusil ba di danagan ni ila din Mudagan mo gina kay gipusil nila. Patay na. Sila tulo usa may mga ignorante ganay ilang gidagan nga katong nay nakita nila patay. Nagigda na. Nag-ala. Na. Giduol Patay na. Patay na giduol na to ko. Nakana di siya. Sam ning tawana. Luuya ani Motong na sa kinagpatay ani. Nya sus na absan man hino nga kay sila man itulog mo na kuan na absan mas police nga mo gipag kuan nila pag adto dito. Din ana ding police din dito nga kuan. Sino pumatay nito? Di niya ana dito. Pulis. Niya na pulis. Niya ana din siya nga kaming tatlo. Na dito. Dinisiga. Bunot Bunot na tanab. Bunot na. Sila Sila gyud. ganang kaming tatlo. Di Di anak wa dito nga siga ding matas pulis. Anak, bakit pinatay ninyo? O ni anak ding pulis dito kayo. Walang pera. Ni anang isa. Sus, ano pulis. Atara, punta tayo sa presinto. Niingon po ding isa dito. Kay mo man mas mabuti. Dali na trabaho, islang trabaho, lago di sa sulod. Dali lang yung nakasulod, no? Dali ko kasulod. Kuya lang sulod kay di na kagawas. Buang. Nay ako, napay isa. Napay mo dai. Sige. Naitao nga istorya na sa mga karaan sa una ba? Naitao nga grabe gid kay isog. Grabe. Bantugan sa ilang barangay nga pinakagahi ba Lado na niya. Grabe mga lihok. Timador unya. Kaning kuan pod kaning daghan pug armas ba? Daghan armas pod eh. Mo kinakaglukan gid siya. So ang ideya sa ilang mayor kay grabe man kasalbahis nga tao. Gikuan kaning gipapatay sundalo ba? Gipapatay sundalo. Pagukod sundalo. Grabe isugod din no. Perting gukod sundalo. Grabing dagan niya kay perting daghan na sundalo god. Unya sira isa. Pagdagan niya luksyo siya sa kaning kuan kaning kugon ba? Kugon ano niya sinunog na kugongan. Lukso siya dito rolling. Balitok. Sus. Giunan man na iyang kilid. Pag rolling niya balitok. Pag ana niya giliado mo. Di abi niya. Pusing na ni. Pusing na gini. Ana ni siya. Ana siya. Wa gid siya naglihok. Tataod. Banga tunga sa oras yang anak. Tinga siya. Wa man gyud naglihok. Hiling siya glingi. Ana. Bugang man di. Ana di siya. Piniskot. Pisti ka. Tao pa ka ba? Gainar ka. Nangisog ka din siya. Kay bugang rin. Nangurong ng itlog. Nang nuspan. Nagkamprag. Pero tunga na sa oras niya. Tunga na kayo. Pag ana, bugang man di ay litusok. Mo na isog yun, isog. Talaga. Basta nga isog na tao. Basta. Oy. Abin yung no, wala na napa. Ano pa yung day? Grabe na po di iyo. Lahat po ni. Gay. Naagya po isa ka taga-bukid kay murag taga-bukid ba yun?
nangandoy pud siya nga maadto na pud siya Manila. Lain na pud di. Oh, pero Manila Manila gyapon. Mato sa kaya siya barko. Adto na siya. Sus, pag abot niya igod niya pagdunggo. Sus, paglakang niya kaisa na may ni doon niya nga naka-jacket. Anya na bay paglihok bay kay hold up ni bay. Tulis. Tulis. Anya na kabalo pud mga mot kabalo pud kan makarati. Kabalo po siya on. Kabalo mamali ba? Ni kabaluan Napatay niya. Pag-anan niya, sus malupa niya sipa. Wa gid ka ba? Wa man gid ka ba? Namatay. Mautor kabalakan na siya uy. Matay bisag trabaho akong tuyo nakapatay naman gid nung ko. Anya to. Sus pag-anas pulis. Ay tuarad ni abot na may pulis nga sige ka na ana siya ha. Patay priso gid ko ani ba? Priso gid ani ba? Ganang patay gud siya. Nakakata pulis. Unya pagabot nga pulis padung do lang pulis. Ngisi mang pulis. Ngisi. Di pa yung pulis. Sus gikuha man niya kabot. Congrats. Ay, ano to? Ya so congrats yan na siya. Tingnan siya. Unsa man day sir? Ngano congrats man? Okay, nakapatay man siya. Kay kana ang imong gipatay na ay patong 50,000. Yaw, 50,000. Tumato. Ting libaya niya. Libaya to. 50,000. Wanted guro to. Wanted ko pero naipatong pero wa siya kabalo. Wala siya kabalo na ni patong. Kwarta siya 50,000. Ay sus. Pagkadali sa kwarta. Uli siya. Nakuna siya nga wala po'y trabaho iyang mga barkada. Uli siya nga. Sus tinga iyang mga barkada. Boy. Uli baga nga murag ganiya pang kabuntag ni kuan nila arga. Yan siya. Ay sus bay. Sus kung kabalo pa lang ko nga ato ang sistema sa Manila. Sus sa una ta nga to. Di ana siya nga. Ngano nana din yung mga parima. Ngano man di bay? Sus kita kaning kwarta bay. 50,000 ba? 50,000? Uy, asam na ni mo gikuha? Basta, niana dito siya nga. Ay, sus bay. Kung kabalo pa lang ko, kung makapatay ka itong tao sa isa Manila, isa ka tao. Sus, 50,000. Tagaan ka 50,000. Oh my God! Ay, sus, sa yung rakay nga kwarta bay. Pag ato dito bay unya hapon maato ta mamatay ta ditong tao bay ni mo ta kontra mga lagaraw Bay na sila. Yawan na sila 50,000. Sus tingog na barko ano ato din sila awa na nagtakin mga sundang Taga-bukid. murag mapulahan ba ano sila takin sila sundang sus pag abot dito wa pa donggo nang layat na murag mga ninja na layat. paglayat na makita ang tao pati bata pasik murag mga bugang bagi panganana gamitan pagkauit doon Gipanigba. ng tao Kutob sa magitan. kutob sa magitan Jawards. niabot ng pulis sus anong pulis kinsa may nang basakir ane sus pag abot na niya na din yung sir kami sir niya na din tong pulis nga uy mura kailan mo kuha ng isa lagi kinsa ikaw itong kuha nakapatay atong killer ako tubos maano niya boss nakapatay na pod kog 15 boss 15 niya naman uy ako tong 20 ka sus ang Pinagsanay sila. ay sus G sir akong napatay boss napatay niya na din sila nga niya na din tong pulis nga ay kani ang binain yung mga kamot abi nagtagaan na kwarta sus kuha ilang kamot pusasi sir sa man ni sir nga nga anong inyo man ang gipatay Dako na itong kaso. dako kay ni kaso inyong gibuhat nga na dito sa di ba sir tagaan ko ni mag kuan 50,000 tong una sir nga na ditong pulis nga ay gitagaan ta mga kay killer man to dako makitong patong Dres Manila basta lagi pag koy klaro lagi ko mga kuan mga taga-Bukid mo to Manila sudan pag kaway buot Isa nang puy ako pud ba. Naisa ka sugarol ba nga. Nasi amigo nga duwinde. Niingon ang duwinde siya ba nga kumanugal ka ingnar ko kay isod ko sa imong bursa sa imong jacket. Yan na ang duwinde. Ningon ko ding sugarol nga. Sige. Ningon ang duwinde nga kung asa ko mukurog dito ka sugal. Yan ang duwinde di ningon pud ang niana pud ang sugarol nga kuan nga. Sige. Amutong lipay kay asa lagi daw mukurog dito daw sugal. Amutong pamaligya na yung mga kabaw. Balin to siya sa bulsa pikas, balin pikas. Kung asa kay mo, akong asa daw mo kurog. Sugal. Urot tanan. Baligyan yang kabaw, kanding, baka, yang balay nga. Saligando gyud Halos tanan. Mutong
Sabado magdomingo sugal sa kuan, sugal. Mutong kuan na ba? Sabong na ba mutong? Oh. Ato na siya, wa man siya mutong kay wa. Pangbaligya na lagay kay Oh. lima ka yung duwindi nag-istorya mutong. Oh. Ato na siya sugal, ato na siya sa buwangan. Mm. Motong pagpanya dito sugal na niya dito. Kurog naman. Kurog na ba? Kurog man dire. Oh. Haman sa sugal biya. Biya, biya na, biya. Oo. Pusta rin siya 50 mil. Oh, kurog man. Oh. Pusta siya padaog. Daog. Oh, di pa ya gini nga. Kini. Oh. Sakto gigingon sa duwinde. Ana sidto Sus, pusta na pud yan na pong gikuan. Oh. Iyang gikuan ng 100,000 pud. 100,000 na. Pud na pud sa pikas. May pag inilog na pud ba? Inilog na pud. Oh, kurog man. Oh, daog na pud. Daog na pud. Pastilan na di pa ya gini. Pero sus, hirap. Ini perminti gini ke duwinde na giningon. Oh. Mutong sugan niya 500,000. 500,000 na yun. Nakadaog. Itong pagkurog na po, dili na po sa kuan. Gas, sugan na po siya, kurog man. Pag sugan na, daog yapon. Yapon. Grabe nagtisngi-tisngi. Uy, kung kini. Pag ko, naging akong kinabuyan eh. Sus, pagkakuan ni kurog na maging perti na maging sugan na kurog. Kurog na, anak na maging niyang kuan. Di, yung una-una, kini. Kini. Ang iya pag ba ihurot na gidaw niya tan kwarta niya. Shoot na shoot. Shoot na niya. Hurot niya 1 million. Hurot niya tanan wa kay bilib sa piso. Pertay ko suga buan ana lang dito. Puro dito pusta niya. Sus, napildi bitaw. Napildi. Ano? Dati nga siya. Ano pildi mo kusog mo kay kurog. Unya. Mutong sus ako wa na grabe kay lako na siya mutong tan-aw niya yang bursa. Oh. Sus pag anak din niya tinto di ay. Duhan naman di kabuok, nag-anak naman di. Kanto ka kusog-kuro kinakaana na niya. Pag kuya. Nai ako Isa ha. Isa paminaw mo. Ingkod sa diha. Ikaw sa diya. Isa ba? Sa unang panahon, Oh. nay namingwit. Mingwit. Oh, si Juan. Juan. Oh. Alas Juan sa dagat, kilid dagat. Nayang paon gurami. Paon Gurami? Gurami. Oh, kay mo ba ni paon mga dako mga isda. Isda para dagko isda mo tukob. Sus. Wa pa man siya pamahog yun. Gikan pa siya alas 6, hantod na lang mga alas 10 na. Sige siya paabot to. Maginitukog gid sa gurami nga iyang gipaog. Lagot bitaw na siya. Yawa ko. Lambos bitaw na ng gurami. Suka bitaw ng tilapia. Uli siya oy sumba. Ang gurami mo ni suka tilapia. Tilapia. Suka tilapia. Lambos bitaw ng gurami. Suka bitaw ng tilapia. Basta sumba oy uli ka pamahaw oy. Mora nito resulta. Kay gikaon na sa iyang paon ang kuan. Testingan tana. Testingan tana. Tama, mingwit na ta, mingwit na.